and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Kasado ka mo ni Jonis. Ug mahimo kaniya nga ikiha kung makitipon kag laing babae. Kay kasal na kamo si Jonis. Pakihaan siya kung gusto siya. Kaya wa ko mahadlok. Karong nagsapak siya sa laing lalaki. Hinay-hinay na nawa ang pagbati ko niya. Ug wadon ko sa himpit ang pagigugma ko niya. Ug si Christy nang ipuli ko sa iyang dapit din si kong kasing-kasing pa. Renan. Mao ka na. Musa tubangon ko si Christy. Ug sultihan ko siya. Abong ipadayon ang among relasyon. Bahala lang, di pa kami magkasal. Renan, naibaw kong naigugma ka sa imong asawa. Nasarapan ng imong nahuna sa sayop nga pagtuo nga nakasa si Jonis nimo. Busa, pinsaragyod ka nagmaayo. Huna-huna pag-ayo. Aron dili ka magmahay sa tibuok mong kinabuhi. Basta kaya tubangon ko si Christy pa. Di ka na. Renan! Renan, patuog tambag! Ayaw na ipadayon ang relasyon ninyo ni Christy. Kinabalik ng imong asawa! Renan! Oh, wala yun siya mamati pa kanako. Nahibaw ko, Renan. Nahigugma ka sa imong asawa. Apanabutaan ka lang sa sayop mong pagtuo. Si Renan nagpaingon din eh. Renan! May ka niya ka. Renan, ayaw ko piyain. Hindi ka magbuwag. Nahibaw ka na di nga. Nasayod ako nga buhi o nabalik ng imong asawa. Tara, malakaw ta. Mamaulit ta sa tumbay. Ang buot nga ibasabot nga dili ka na makibalik sa mga asawa. Ayaw na pag-iskot niyo. Kung kita magkauban. Tara, mamali kita sa tumbay. Unsa? Mao ka na pa, ma. Paghipuson ko na ang tanan ko mga butang. Dito sa akong kwarto. Kaya ito na kumupuyo sa bahay nga among gipatugod ni Renan. Pero anak, wa pa man ka na mahuman. Aw hinuon pwede naman nga mapuy-an. Kay ang pagpintal naman lang ana ug ang pagpabuhat sa dakong gate ug firewall ang kuwang. Kay mao man unta toy inyong sabot nga human sa inyong honeymoon sa probinsya ninyo kana ipatiwas. Apan nahitabo man hinuon ang disgrasya ninyong duha. Ato na ko dito mupuyo, ma. Apan, anak, mas maayo tingali nga pahibawon mo imong bana nga adto ka na mo puyo. Puyan ko lang katundaan pa. Ma, dadon kong daan dito ang tanan kong butang. O pagkahuman, pangitaon ko ang akong bana. Aron pasabton ko siya sa tanan. Nga wag ko magkasa sa akong pag-aasawa. Og siya gyud ang amahan ining bata karon nga akong gisabakan. Naan, nahubo ko ng imong sapatos. Ako na hubo sa kumedyas. Ayaw, lingkod ka lang diha. Kaya ako rin mahubo si Mami Jazz. Kaniyo ta, Ana, nahubo ko na. Labahan ko na ron. Ay, gipaningot ka man og maayo, oy. Dali, be. Hubuan ta ng imong polo. Oops. Nahubo ko ng polo. Kininas ang imong sando ang hubuon ko, okay? Okay, nahubo ko na. Simutan ni mo, honey. Uy, di ka ni Be, trapuhan ta ka. Christy, kung kani adto pa lang, imo na kong nakatago ng kanak. Dili unta may tabong maabot pa sa kong kinabuhi si Jonis. Kita gid unta ang nakasal. Ikaw, Mangkod. Huwag ka gid magkapaabot nga magsabak ko.
nga moabot naman ginunta na. Ang tinuod, mahal ko kayo siya. Kaya siya akong gipakaslan. Apan karong nagsabak siya sa laing lalaki. Inanay ko na siyang kalimtan sa hingpit. Unsa? Nagsabak na dahil si Junice. O kinsa? Kinsang amahan sa iyong gisabak? Ambot kung kinsa sa tulo kapuganti ang amahan. Kung si kinsa man sa tulo ang amahan siyang gisabak, siya rin nasayon. Kahugaw ko niya nga pagkaasawa. Human sa puli-pulihi og kamit sa tulo ka kriminal og nagsabag. May naong pa siyang gipakita nimo. Kana kinabalik siya nga nagsabak og white touch sa bisan kamay. Dayag na lang nga nakauyon siya sa nahitabo niya. Busa ayaw na gipakita pa niya ha, honey. Tungod kay dili na siya angay pa nimo. Hugaw na siyang klasihas sa pagkaasawa. Nana, napahimutan nato ito ng mga butang mo din sa kwarto. Relax mo ka diyot pa, ma. Kun may mo, karon na lang mong gabi uli. Junice, anak. Ako magyagikulbaan ining pagbalhin ni puyo dinhi, oy. Ngawa ka man mananghid sa imong bana. Basig masuko siya kung masayod ka niya ka na istar dinhi. Nagsabak ka na ra ba? Basin iya ka unyang dapatan. Ma, Di lang gid siya magpakasayo ug dapat nimo. Kaya kung nagyan ang kontra niya, kung iya ang buhaton nimo, Junis. pa, ma. Ayaw mo pagkunaon na og bati. Dili mahitabo nga dapatan ko sa akong bana. Buotan si Renan. Pero anak, nasuko naman gud siya nimo. Tungod kay nagtuo siya nga dili siya ang amahan sa imong kisabak. Pusa, dako gyud ang posibilidad nga dapatan kaniya. Ako'y nasuhito sa batasan sa akong bana. Og ako'y pagtuo nga iya ng buhaton. Pero kung mahitabo man nga iya kong dapatan, pilit ko ka ng dawaton. Kung maoy na iyang buhaton, di rin ako. Oh, Junis. wala ko masayod karon sa angay kong buhaton, Petra. Gahi yung kay ukinis rinan. Nakigtipon yapon sa puyo at tong Kristi nga ni naman unta ang iyang asawa. Ay nagtuo baya ko, Sir Paulo. Nga nahigugma gayud na si Dudong Rinan kang Junes. Pero dili lang niya madawat nga nagsabak na si Day Junes nga nabalik. Kana tungod kay nagtuo siya. Gadili siya ang amahan sa gisabak sa iyang asawa. Sir Paulo, sa imong pagtuo, Sir, nagsulti gayud kaha sa tinuod si Day Junes? Si Dudong Rinan gayud kaha ang amahan sa iyang gisabak? Murag dili man sabgyud katuhuan god nga wala siya lugusa sa mga pugante. Nagtuo ko nga tinuod ang tanang gipanulti ni Jonis. Usa sa mga pugante ko nga ginganlan og Alvin ang miamping sa iyang pagkababay. Kay kini usa ka buutan ug napasanginlan lang sa krimen nga wa niya mabuhat. Ay kinahanglan gayod nga iya gayod ka nang ikapamatuod kang Dudong Rinan nga tinuod ang tanan niyang gisulte. Tugod kay bisan kinsa namang uy ang masayod nga nabalik siyang mabdus na. Dili gayud mutuo nga ang iyang bana nga mas gisabak. Ay maumang gani nga kinahanglan gyud unta nga magsulti silang magtiayon. Aron mapasabot ni Jonis silinan sa tanan. Apan silinan gahi kayug-ong pasabton. Mudritso lang og panapos sa iyang istorya nga dili yun siya amahan sa gisabak ni Jonis. Busa, Petra, ala tabang. Sir, Tabangi kog ampo, Petra. oo, Nga malamdagan ang huna-huna ni Rinan. Si Ug Ariglan. mutuo na siya nga wa gyud makasaang yang asawa kaniya. Telepono, sir. Telepono, may bagting, sir. Oh, si Rinan tingali kining nanawag. Dinhi ka ng Petra, ha? Ako na mo tubag sa telepono. Hello? Hello, kumpadre Paulo. May kay ikaw ng katubag. Oh, kumpadre Manuel. Ikaw day. Na ba si Rinandia? Gusto kong makiksulti kaniya. O diri sabay. Abi magay nako og si Rinan kining nanawag, kumpadre.
Ay kung mao ka na, hay man day siya, ha? Kumpadre. Kuan, kining, tuwa siya karon, uban kang Kristi. Mao ba? Kumpadre, kung mauli gani siya diha, sulti siya. Nga tuwa na karon sa bago nilang bahay mo star si Junis. Og nagpaabot kini sa iyang pagpauli. Og sulti gid siya. Nga kinahanglan nga mutuo gid siya nga wa makasa ang iyang asawa kaniya. Aron masulbad ang kining problema. Kumpadre, wa ko'y hunong sa pagpasabot kang rinan. Apan gahi ug uong sultihang bata. Maugi iyang gituhuan nga nakasagyod si Junis sa iyang pag-asawa. Ug gihugawan na kuno siya nga naguna-una kang Junis. Busa, tabangan ta kini kumpadre sa pagsulbad aron singon magkauli ang duruha. Magkauli ang atong mga anak. Tuod kay kasal na sila. Bana ug asawa na silang duha. Han, may barog ka naman lagi. Busog na ko. Pero gamay pa man tong gikaunin mo. Basta kay busog na ko. Sige na, tiyos lang kaon niya. Naibaw na ko nga nahasol ka rin mo na una rin. Tungod ining pagkibalik na si mga asawa. Kibati ko nga maako kagid rin. Tungod kay nagkasa na nimong imong asawa. Ug buhaton ko ang tanan. Aron masilag ka na si mong asawa. Huwag ko makasabot sa kong kugalingan. Kalit lang ko naguna-una kang Junis. Gibati ko. Nga gimingaw ko sa kong asawa. Dili ko kaya gibatiun pangadto kang Junis. Nakasaan na siya na ako. Busa angay lang tang kasilagan ko siya. Hari. Oh, Naibaw na ko nga nahasol karon ng imong una-una. Bahin sa pagibalik si mong asawa. Han, kalimti na siya. Hugaw na siya. Daghan ang mga tao nga may puli-puli o kamit siyang pagkababae. Usa man ganahan ka pa nga magigtipo niya? Katawaan ka sa mga tao nga masayod nga makigbalik ka si mong asawa nga lata na. Huwag ka na sang imong asawa, baga sa bugnaw. Wa oroy siya mauwaw nga makigbalik nimo. Nga salin na malang siya sa uban. Ako cellphone. Si Papa Paulo kaning nanawag. Hello, Pa? Renan, at tuwa na ang imong asawa ay nagpaabot sa nimo sa inyong bahay. Unsay? Tuwa na si Junis sa bahay nga inyong ipatukod. Tuwa na siya dito, Pupuyo. Ug nagpaabot siya sa imong pag-adto niya karon dayon. Unsa? To na siya sa bahay nga mong gipatukod nga wa pa mahuman? No. Dili ko musugot ato siya dito Puyo. Dili pa Paulo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!